Ang ikinapulo nga estasyon, gihubuan si Jesucristo sa iyang sabot. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kay kabubuton sa Ginoo, ngang iyang alagad motubo daw tanom diha sa ugang yuta. Wala siya kaambong nga makadani kanato, ug dili siya gwapo nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya og gisalikway, nakasinati siyang mga kagulanan ug mga pagantos. Wala gani mo tan-aw kaniya, wala nato siya tagda og gipakawalay bili lamang. Ang pulong sa Ginoo. Magampo kita, O Dios, ang imong anak, nisulob sa dagway sa pagkaulipon, aron pagluwas sa imong mga alagad, nagibilanggo supak sa katarungan, ang kagawasan nga buot mong batunan, sa tanan nga imong mga anak. Kiniya mong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ninyo sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigapong kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sulugan karon sa gihapon sa mga katuigan mo. Jesus, my Lord.